Nahimong emosyonal ang mga taga-suporta ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa Davao City dihang gipasakay na ang kanhi Pangulo sa jet paingon sa The Hague sa the Netherlands aron atubangon ang reklamong crimes against humanity batok kaniya. Ani report ni John D. Esteban. Sa Facebook Live ni retired Police General Fillmore Escobal, makita nga gipasakay sa Gulfstream G550 jet si kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa Villamor Air Base sa Pasay City kagabii, paingon sa The Hague sa the Netherlands. Sa video, gieskortan siya ni CIDG Chief Police Major General Nicolas Torre III. Makita sab nga sabay niyang nagboard sa eroplano si kanhi Executive Secretary Salvador Medaldea. Alas 11:03 sa gabi milupad ang eroplano paingon sa The Hague aron atubangon ang reklamong crimes against humanity. Pinasikat sa warrant. Matud pa, gikan sa International Criminal Court o ICC. Gikan Manila, mitugpa ang eroplano sa Dubai. Diretso kini sa Rotterdam Airport sa Netherlands base sa flight plan sa flightradar24.com. Ang mga taga-suporta sa kanhi Presidente sa Davao City, wala mapungan nga makahilak dihang nakitang misakay sa jet si FPRRD paingon The Hague. Nagparehag sab ang mga motorista sa ilang suporta alang kang FPRRD pinaagi sa pagbusina. Silang tanan, dungan nga nagdagkot og kandila alang sa kanhi Pangulo ug dungang nagampo sa iyang kaluwasan. Una pa man niini, nahimong tensyonado ang mga eksena. Gibarugan sa kampo ni FPRRD nga walay legal nga basihan ang pag-aresto kaniya. Sa Instagram video ni Kitty Duterte, wala matud pagikonsidera ang health condition sa iyang amahan ug ipamugos nga ipasakay kini sa eroplano ug dili pa isulti kung asa kini dalhon. We need to know where you're bringing our president. Sir, we need to know. Please give us information where you are bringing. Wala sa pay grade ko yan, ma'am. Tagalogin na natin. Sabihin nyo kung saan siya dalahin. Nag-request sab ang pamilya ni FPRRD nga idala siya sa ospital apan nagbagahi si General Torre. 18 years old siya. 18 years old siya. Walang kaso. 18 years old siya. Sumala ni Vice President Sara Duterte pinaagi sa usa ka official statement pag-atake sa soberenya sa nasod ang pag-aresto sa iyang amahan. Gihikawan matud pa kini sa iyang katungod. Gitawag niya kining insulto sa dignidad sa nasod. Dili matud pa kini hustisya kundi pangdaog-daog ug panglutos. Sa ambush interview, miingon ang bise nga iyang gisuwayang makita sa personal ang amahan apan wala siya gipasulod. Sayop matud pa ang proseso sa arrest warrant kay dapat daw sa local court kini gidala. Wala matud pa'y legal nga basehan ang pag-turnover sa iyang amahan sa ICC. Gipasidad-an na sab daw niya ang iyang inahan nga basin siya ang isunod. I don't know what you call it, state kidnapping. Parang ganyan na yung nangyayari. And all because mukhang matatalo sila sa midterm elections. Sa Facebook post ni Davao City Mayor Baste Duterte gitawag usab niyang kidnapping ang gihimo sa iyang amahan. Sabtang gibarugan ni Pangulong Bongbong Marcos nga gisunod sa gobyerno ang tanang legal nga proseso kalabot sa pagdakop kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Sinasabi ng kampo ni PRRD na unlawful arrest daw itong ginawang pag-aresto sa kanya. Well, we followed every single necessary procedure, the very good basis on which to serve that warrant and to read him his rights. We followed all the legal procedures that are necessary. So I'm confident that if in further examination, you will find that it is proper and correct. Sumala sa Pangulo, gisilbi sa Philippine National Police ang arrest warrant sa kanhi Pangulo tungod na sab sa hangyo sa International Criminal Police Organization o Interpol. Lakip matud pa kini sa obligasyon sa Pilipinas isip miyembro sa Interpol. Gipaklaro sa Pangulo nga walay labot ang politika o eleksyon ang pagkaaresto sa kanhi Pangulo. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban, 1 Mindanao.